Ang akong mensahe alang sa nag-inusarang mga ginikanan sa simbahan, nga kadaghanan inusara nga mga inahan. Kamo maisog ang mga babae kinsa bisan sa lain-laing kahimtang sa kinabuhi, nagpadako og sa umuma sa imong mga anak. Tingali biyuda kamo sa nagdiborsyo. Tingali nagsagubang kamo sa mga hagit sa inusarang pagiginikanan, resulta sa sayop nga nahimo nga wala pakaminyo sa simbahan. That would come at the expense of a virtue and discipleship, that would be far too high a price to pay. Although you may at times have asked, why me? Bisan usahay nagpangutana mo, nganong ako man pinagi sa kalisod sa kinabuhi kita motubo sa pagkadios, kay nga atong kiniiya pormahon pinaagi sa lisod nga pagantos. Samtang panghitabo sa kinabuhi mahitabo sama sa gihatod sa Dios, kabubuton sa tao. Sulti ni Elder Neil A. Maxwell, dili ta makahimo sa tanan butang tungod kay kita walay panabot sa tanan niini. Bisan unsa ang inyohang kahimtang og mga rason tungod niini, kamo mga talagsaon sa tanang adlaw, naningkamot kamo kinabuhi, naghimo bulahaton sa mga alang sa duha apan nagbuhat niini nag-inusara. Kamo ang papa og ang mama. Gidumala ninyo ang inyong panimalay, nagatiman sa inyong pamilya, usay naglisod sa kalastohanan sa dakong milagro na makaserbisyo kamo sa simbahan sa mga paagi. Nag-amuma kamo sa inyong mga anak, muhila kamo ug muampo uban sa alahan kanila. Gusto ninyo ang maayo ang para sa imong mga anak. Nagbalaka og inyong gihimo dili gid igo. Samtang nagpanuko ako sa mga personal ra kaayo, produkto ko sa isa niya anang panimalay hapit sa tibuok na kong kabatanunan ang kwarta di paigo pag-ayo. Giatubang niyang kasubo sa kahiladman walay suporta sa kauban. Bisan sa tanan, ana ay kahalangdon sa akong inahan. Usa ka katingangahang sa lig-on ng kaniya. Salamat lang nga ang ulahin niyang katuigan mas bulahan kay na minyo siya og isa ka kinabig nga biyudo. Nabugko sila sa temple o sa London, England. Madugay nagserbisyo isip mga ordinance worker, nagkauban sila 25 years. Malipayan kontento og natagbaw hangtod natapos ilang pagkamortal. Adunay daghan kaninyo buotan nga mga babae sa simbahan sa tibuok kalibutan nga mga atubangan sa kahimtang sa mga kamaya sa panahon. Dili gayud kini mao ang inyong gipangandoy o giplano o gialuman. Diha nagsugod kamo sa tuig na. Ang inyong pagkababay kinabuhi sa pagsagabal sa kalisdanan, kausaban, mao na ang rason, mao ang pagsulay. Sa karon, naningkamot kamo ang pagtubo sa mga bata diha sa mga batarog kamatuoran. Naibalo nga samtang dili mo kausab sa nangagi, dili inyo mausab ang pagka-future. Uban sa tabang sa Dios, dili ang ngayan kahadlukan ang umaabot. Magtubo inyong mga anak og tawagon kamong bulahan, og ang tanan nga daghan nilang kalampusan mubarog isip pasidungog kaninyo. Palihog ayaw gayud batia ang mas ubos ang inyong pagka-member sa simbahan. Nga mas minus ang inyong katungod sa mga panalangin sa Ginoo kaysa uban. Sa ginharan sa Dios walay second class nga mga mulupyo. Manghinaot kami nga kung mutambong kamo sa inyong mga meeting, makita og pamilya og magdaw kompleto, makabati kamo nga kabahin sa simbahan pamilya. Malipay kamo nga nahimo kabahin sa simbahan nga nag-focus sa pamilya o nagtudlo sa katuyuan gayud sa plano sa atong lamitong amahan. Iya mga anak, ang taliwala sa kalimad-an sa kalibutan, pagkaguba sa moral, dunay kitay doktrina, otoridad nga ordinansa o pakigsaad sa nagtanyag sa kamaayuhan paggalaom sa kalibutan. Lakip ang umaabot sa kalipay sa inyong mga anak o sa imong pamilya. Sa kinatibok ang meeting sa Religious Society ni atong September 2006, si President Gordon B. Hinckley miasoy sa kasinatian nga gipababahin sa diborsyo nga sarang inahan sa 7 ka anak.
sa edad nga 7 hangtod 16. Mitabok siya sa kadalanan sa pag-deliver ngadto sa silingan. Mingon siya, sa akong pagpauli, makita nako ang akong balay nga nagsiga og suga. Badungog nako ang tingog sa mga anak nako pagawas nako sa pultahan. Nisulti sila, unsa among panihapon. Pwede ko nimo ubanan sa library. Kinahanglan ko mukuha og poster paper karong gabiona. Naluyag og gikapoy, mitan-aw ko sa balay o nakita nga siga ang mga kwarto. Nagunahon na ako sa tanan mga bata. Misabot kabut at ang akong pamati labaw sa akong pasaan. Minumdum ako naghilak, naghangad sa langit. Amahan, dili na gyud nako kaya karon. Kapoy nako kaayo ko. Dili gyud ko mahimo mapauli mo atiman sa tanan bata. Mahimo bang ako mo anha kanimo bisad sa isa ka gabi ilang? Wala gyud nako madungog ang tubag sa dungog ang tubag. Dili anak, dili ako makaanha karon. Apan mahimo ako mo anha nimo. Salamat mga sister sa tanan ninyong gihimo sa pagpadako sa inyong pamilya ug paghimo matahom ang panimalay diin anaa ang kamaayo, kalinaw ug oportunidad. Bisag og sagad sa inyong mag-inusara sa Tinuod dili gayo hingpit kamo. Kung kamo magpadayon sa inyong pasensya ug ang ganghirian sa langit mo naa kanimo panalangin. Ang inyong panglantaw ug pananaw sa kinabuhi mausab kung sa higayon nga wala kalipay mohangad kamo. Daghan kaninyo ang nakadiscovery na ang talagsaon makausab sa kamatuoran nga tabangan ninyo ang pag-alsa sa palasonon. Bisan ang inyong kahimtang dili mausab, ang inyong kinayan na usab. Maatubang ninyo ang inyong mga pagsulay uban sa pagpadawaton, masinabtanon kasing-kasing ug pasalamaton sa unsay anaa kaninyo kayo mangandoy sa unsay wala kaninyo. Inyo na diskubrihan nga kung atong buhaton ang paghupay sa nagasubo, atong madawat ang kahupayan mismo sa atong kaugalingon, ang akong kopa nagaawas. Sa patarong nga pagkabuhi, kamo ang inyong mga anak ugma damlag panalanginan sa mahimo bahin sa kompleto mahangturong pamilya. Mga miyembro ug mga leader, pwede ba ninyo suportahan ang nag-inusarang ginikanan sa pamilya pinaagi sa dili paghukom ug pagpanaway? Inyo bang giyahan ang mga batan-on niini mga pamilya labi na sa pagkaehemplo ngadto sa batan-on nga mga lalaki sama sa gibuhat sa maayong mga tao? Kay wala ang mga amahan, mga modelo ba kamo nga angayan sundon. Karon dayag lang nga dunay mga mag-inusarang pamilya diin ang amahan mao nag-inusarang ginikanan. Mga igsuon, kamo nag-ampo usab masinugog kaninyo. Kini ang mensahe alang usab kaninyo. Inusarang mga ginikanan mo pamatuod ako sa ninyo nga kamo dili mo nag-inusara. Mahinumhugman ni Kristo mo andam kaninyo karon og mo batoni ang pagtuo sa paglaom. Ikonsideran niyo ang uban ang kalig-on, ang tan-awo, ang gugma uban sa masaligon sa pangalan ni Hesukristo. Amen.